Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapan ka din ni bangkag, natawa na ka. Nakarubot ka nga minain. Ewan na tatang, masapol ang masapa ka mapan adu mo dagiti masapol alupa sa ijay. Adu dagiti masapol dalusan. Ay nawaw, mayat nga ron lukas ta. Ay, sige barok. Ano saan kag trabaho ijay? Gaputa di ka batan matulungan. Nagkapsot mo bagikon. Ay nawaw, okay lang day tatang. Mawata mait. Lang raw. Panawan kay diti balayain. Uray, tadaman ni Rika manugang niyo kadwayo ditaw. Napamangaminin di pagadalan ni Dinong apu ko yaw. Sige lang, anak ko. Awan pare ko titiday ta. Malaki din. Tingkan, tapos ka maladaw. Agigos ako. Sana bali, tanalpas ko matamin na natrabaho dito balay. Sino tayo, Jay? Masla, nagsirsirip dito'y banyo. Ay nawa, sapay nakausong bakon. Sino ba't nga taday, Jay? Ukawak man kit din ni Tatang. Tatang! Tatang! Umay kayo man! Adamang sirsirip kanya kitay. Nakitak ti aniniwan na. Malala na. Nasa bali at tao nito. Sige. Sige man nga ron, Tatang. Mabut-butang at nukas to'y laang. Lumalyong, anya tiraramidan nyo dito yung sirok ti bayabas. Awan, di no apo. Papangin na lang. Ala, panawan na kaon. Hingga katulungan ni nanang mo ngaglaba. Kaputawan klasyo ita. Nalpasin na tinulungak, anya ka ditikit kita nyo ijaban da, lolo. Awan, panawan na kaon. Hingga katagdigusan. Kadigos akon. Ay nawaw, ay nagmayat lakit din ti agdigos dito isirok ti manggaya. Ang damit gaya ni Lola Salome di sirok ti manggang agdigdigos. Ala ka, lolo, sirsiripo mo ni Lola Salome. Madiday ta. Ano wow? Saan ko sirsiripan ni Manang Salome? Nala, mapantan, di tabalay. Maturog tan Rika bagay. Nabambanog ka nagtrabaho iti talon. Wala to lakay. Sakbaya maturog ta. Dapay ko maibagakan ka. Ganyan dito. Bagamlatan na. Hindi nga min bigat. Anda nakita nga niniwan amang sirsirip kanya, kabayatan ti panagdigdigos ko. Nga midikwan, kalahat ba't lang nga nagpukaw. Mabutbutang aklakay. Adan samat tan manirip dito'y lugar tayo. Anya? Saan nga ta? Parpar matam lang tayo, bakit? Imposible mat Naglawag nakitak ti aniniwan. La. Bayan tayo bagak to ko ni tatang, tas siputan na. Madlaw na nga umarubayan na sa bali at tao dito'y balay. Huwan man nga rodlakay. Ay nawaw, mabutbutangak no kastoy laang. Amang ano saan lang nga manirip day jay. Amang ano rapist pa'y. Ala, bayan tayo bilin kunto ko ni tatang agpaliew. Nood ang agpaiso sa bali at tao nga umararubayan.
Ay no. Ha? Talaga na si Pukul pa lang ti pamagin ni Manang Salumay. Ngawari bakitan. Ay nawaw. Ha? Kayat ko sirsiripin. Gaputa. Sana madlawa bumakitin. Ay nawaw talaga. Nya tiraramidan nyo dito'y sirok ti bayabas, Lolo. Basta kastoy nga oras, at dakay dito'y. Katak papanginak nga ron. Nagdaga ang ngamin di tao Mala. Mapantan di tao Inton madamdaman tumanan nga paanginak. Ay Diyos kay. Anda ni Dino nga po kak. Sapay naglay ngagpaliw na ito nga po. La kayo, Lolo. Sinirip yung manan ni Lula sa lumiyan niya. Ay, di ka gararami na po. Sana po no na ito nga ibagbagam. Sardangan nyo kay din, tikas nga rami dyo, tamaday. Ay nawaw. Sana po no na ito kunak. Di mo ipapilit. O di mo kaya't ang makapungtutak kun ka po. Agwalisak man kiti dito yung arubanyan. Nagaduma na naragrag a bulbulong. Ay, naimbagag sa pabrika, balasang ko. Ay, kastamat kada kayo, Nana Salome. Anya ka diti may paay ko kada kayo. Apay, bigbigat mat ngay malatiw kayo dito'y balay. Ay, ada ka din na ato nga asawam. Ay, napanan ijabang kag anana. Nasapa day jay arumrumor dito'y balay. Ngam, apay ka din, Nana. Anya ti bagayo iti asawak. Kaya't ko akasarita ti asawam. May panggap iti agwarwaras itadamag dito'y lugar tayo. Ay nawaw, no kaano pa bakbakit hanakon. Itakit din nga namang sirip kanyak. Anya ti kayat yu asawan nana. Anya ti pakay naigan ti asawa kiti dayta. Ay pasensya ka na, basang kaw. Tingamin katugangam ti makitkita dagiti tattao amang sirsirip kanyak no kasjay nga agdigdigusak. Anya? Ala, kasla imposibleng samat, Nana. San mat siguro ang maaramid ni Tatang Dayjay? Ay, basta, paliiwan niyaw Dayjay alakay malyong. Tamangan mat do pati si kak, sirsiripan na ka. Anya? Ay, nawa, nakabutbutang mat daytan. Ala, sige, bayan nyo, Nana. Ibagak to iti asawak ti nasa uyo. Bagyaman hak, balasang kao. Kano saan latang agsardang Dayjay aman nirip. Talaga nga ikak iti pagnakman na di ng tupulos malipatan. Antuyin ti kapiyo, tatang. Agkapi kay pailaeng. Tasaan pa ang nakaluto ni nanang iti pangrabyan tayo. Adamot dito iti naling ta akamutikin sa ba. Agyaman na ka, di no anak kaw. Nilulom ngay. Napaidyak na danon dito balay. Jak amo ti ayan na, tatang. Nalabit nga damanan na ijay sirok ti bayabas. Anya? Anya tararamidin na ijay? Kanayon namot nga ibaga. Ano da ijay sirok ti bayabas ka nagpapaangin. Sa bali mo ti atap ko, tatang. Ang mga no sirsiripon naman ni Lula Salome. Ay nawaw. Anya ti kunam anak ko. Sirsiripon ni tatang ni Lola Masalumay. Tatang. Sana mailibak ni Lolo dayta. Gaputan na tiliwak iti na minsan. Kaya muna siguro jak nadlaw. Sirsiripon na ni Lola Salome. Kabayatan ti panagdigos ken panagdiramus na. Ken amin na. Ay anya ni tatang. Ay bayaman ako Kasaritak tuman ni Lolo maipapan iti dayta banag. Ay. Sana mabalinti ka siya nga raramidin na. Una, tatang. Nakababain numamunti sa bali a tao. Tatang. Adaman damaga kada kayaw. Ibagayo ko matipod no Ay, ano ba ito anak ka? Agpaiso ka day ada kayaw tinangsirip kanya na nasa lumi akaruba tayo? Ay nawaw. Hindi ka kumamamat pati ka dagita ngay bagbagada. Awan pulos kinapudno na dagita. Apay, adaya pa managdagda. Asyak tinangsirip. Itinasipukol pa lang apamagin ni Manang Salome. Makita yo, tatang.
Di da kayo mo lang tinagapan ha. Kasanuyong orod anaamuan ana si Pukil pa lang ti pamagin ni Nana Salomay no diyo sinirip. Ay nawaw. Ay. Baliwan nyo ti kasta nga ramin dyo tatang. Tamangan kit dino day ta ti pakaisagma ka nyo. Dakas ti manirip ha. Madiday ta. Basta awan ti raramidak. Iso nga awan nga ron ti masapol na baliwak. Saan na ka manirip, anak ko? Adda kada kayo no ipatengteng nyo day ta. Hanggang amangan no idaron na kayo. No diyo pala sardangan ti kasta nga rami dyo. Darom da. Nada pa managdag na. Ay nawaw. Digos akmadkit de. Ay, nagmayat kat ti agdigos no kastoy nagdaga ang ti panawan. Anda manantay tao amang sirsirip kanyak. Ay, madamdamak pa'y lang agdigos. Urayak pa'y apumanaw. Maminsan pa'y asiripan nakday tatao. Ta talaga nga ikakon iti pagnakman na adi ng tupulos malipatan. Awanan ba inday talaklakayan? Hoy, lakay malyong! Pumanaw ka ditan! Amok kasi kadayta! Bastos ka alaklakayan! Pati bakit akas kanyak? Pagtatakunan pa'y asiripan! Anya ter aramido nyo dito likodan ti balay, lulo. Itay kay pala ditoy. Anya tikit kitaan nyo. Ay, panawan nak dito apok. Adalakit kita. Ala, panawan na kun dito. Ala ka, lulo. Nimot gayam na nang ti sirsiripam. Kabayatan ti panagdigos na. Nangaramid kayo pa iti abot a pagsiripan nyo di taban nyo. Ay nawaw. Apay nakitam na nga abot, apok. Pumanaw tayo dito, lulo. Tano saan? Ipulong kayo kaninanang. Ay nawaw. Ay saan ka di apok? Sigurado akawit nak minanang mo. Numamon na. Alang arudan Pumanaw tayo dito likudan ti balay. Sakbay aninanang amismo ti makakita kada kayo ditoy. Ay alagaro doon apok. Pumanaw tan dito. Hanggang pangasim ba? Di mo ibagbaga tinakita mo ngayon naramid ka. Oh, apay akit kita anak matlat tandino anak. Ada ka di kayat mo nga ibaga. Kuwang amin nanang. Nakitak ni lolo Siniripan na ni Lola Salome. Anya? Uwin, sigurado ka ka di iti dayta anak. Wen, nakitak mismo ti panang sirip na ka ni Lola Salome. Anak, saan mo atultuladan ni lolo mo an? Ay sus, maditi man ni irip. Talaga matasaan. Amok mo tamaditikas din, nanang. Nanang, Oh, apay, ibagam to ko ni tatang. Tapulatan na ti abot igiban nyo. Tapno sana makastrak ti angin, nagdigdigos ka. anya? Ay nawaw, ada abot aya ijay. Tatang, pudno ka di sinirip yung manan, ni Nana Salomay. Ay, apay ka di kay maanawa iti kastang aramid nyo. Inton ko na isagmak kayo ni iti kastang aramidin nyo. Sino man na nayatin ang ibagakin ka iti dayta? Sa anak mo taman nirip Ay, makamu kay manlangay. Ngam no maisagmak kayo, gapo iti kastang aramidin nyo. Di dakto ko mapagpabasulan, tatang Ay nawaw. Di ka kadagdanag anak ko. Awan tidak ka sa mapasamak kanyak. Kaputa sa anak ka man nirip. Nasaya at tanadanon ka dito'y balayo na to barok. Ada napatag nga ibagak. Ay, anya ka di day tanana.
Ay, huwag nga. Sumber kayo pa, ah. Ay, agyaman naklaangan barok. Nga muray sa anan. Kaya't kulaang nga ibaga abag-bagaam di bastos nga amam. Apay ka din na. Anya ka di man ang tinaramid ni tatang kada kayaw. Saan nga agsarda nga mang sirsirip kanyak? Iso abag-bagaam. Sakbay ama kapung tutak kat anya pa'y ti maaramid ko. Ay, anon nga naramid ko day tanana. Ngam san mutlata, dumdumngag. Halaga abastos di amam. Kat amom ka day apati ni Rika nga asawam kat may turod na asiripan. Anya? Ay, jak lang pagarop apatigaham ti asawa kat sirsiripan ni tatang. Ay, nawaw. Sige. Makaungot ako, nay. Dayjay lang ti gagarak barok. Makaamukan no anya ti aramidam. Ah? Basta siyak. Nakapanunot akon iti aramidag oras asiripan nakpadya bastos nga amam. Hagdi ko sakbanan. Sakbay nga agdi ko sak. Saganak pa'y nga umuna tay impaburek ko adanom. Kat no makita ka siripan nakmananday jay abastos alakay. Isabwag ko kenkwanan to'y napudot adanom. Taak man tilaing day jay alakay malyong. Kung naktupay kat, adda talaga day talakay. Payman, isabwag ko kenkwanan day to'y napudot adanom. Day to'y tisiripan si kalakay! Nagsakit tropa ka na. Day tatiganabam! Bastos ka alakay! Manirip! Nawaw, nato anak ko. Pangasim, tulungan na ko nagsakit ang tiropa ka, nay. Nawaw. Ay, Anya tinapasama ka na kay tatang. Apay an nalamaw ti rupayo. kuha nga may anak ko. Sinabuhagan nak ni Manang sa lumay tagburbur ka na noom. Anya? Siguro sinirip yung manan. Iso ang nasurunan. Kastan tinaramid na. Wala na ko. Ang pangasim tatulungan na. Agasam tinalabaw arupak. Ay, nawawa. Ay, apo. Unay kayong tatang. Saan kay kumatulungan? Awan sa bali amang tulong kada kayo. No, sana siyak. Mabit lang. Ipan kayo langin di ospital. Rika bakit? Tulungan naman. Ipanta ni tatang di ospital. Mala, ito kayo pa'y lang dito'y salas tatang. Yaman nakrika balasan ko. Ay nawaw. Napanaas pa ila tirupak. Unay kat nga agpayson tinakapayaan ti rupayo tatang. Siguro. Agnakam kay itan tatang. Ay huwag anak ko. Ikarik. Agbalbaliw ako na mamimpinsan. Rumbeng lang nga tatang. Tanusan. Ang mga nudak kasi mapasama kada kayo. Huwag nga ron anak ko. Inuray ko pa nga bay na napasamak ti kastoy. Saak na kamiris. Rika balasan ko. Pakawanan nak. No pati si kakit siniripak. Ay, sapay la ko ma. Didak papanawan dito balayong agasawa. Basta ikariyong agbaliw kayong tatang. Di kay madanagan. Kaputa mapakawan kayo. Basta di yun ululitan tikas dyan nga inaramid yo. Ngamin tatang. Maditila kaya man niray. Ikarek. Diyan ko ulitin pa pulos. Tigas dyan nga naramid ko. Naimbag nga agsapam kabsat malyong. Si kagayam kapsat sa lumay. Ay nawaw. Umay mukha di kita anti nakapay anti rupa ka na lamaw. Nakarugayam at talaga tinapasama kiti rupam. Ket day tati mayak. Kayat ko dumawat iti dispensar gapo iti naramid ko. Ay siyak tirumbang. Nagkindaw iti pamakawan.
Itsapay la ko mata mapakawanak. Gapo iti panang sirsirip ko ken ka. Basta ikarimlakit di adimon ulitan ti agsirip. Mm-mm. Jak tumatan ulitan ti manglamaw iti rupam. Nawaw. Talaga jak kaya tindag sirip. Agbababawi ako iti panagsirsirip ko kada kayaw iti kalabas. Ay nawaw! Agbaliw kan, tatamalyong. Tama nga no dakdakas tupay, ti mapasamak. No ulitam tupay, ti kasdi nga inaramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script Ni Miss Althea. isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.